Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, Pitsa 25 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya na usab kita sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 1, versikulo 26 ngadto sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og mingon, "Paglipay, ang Ginoo naguban og nagpadalangin kanimo pag-ayo." Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og mga anak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inilaog tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kabungturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria mingon sa anghel, "Unsaon man pagkahimo niini nga wala man ko'y bana." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaang bata nga tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya manganak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo." Mingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Og mibiya ang anghel kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.